na ako mga idol akong manghod. Na ako manghod mga lods. Ano na? Dami din mga idol sa tugwayan sa Kabaw. Nanugway mi sa Kabaw. Amuhan lang na ako no. Natugway mga lods. Muna ingkod di sa ako diriya. Nagkuhat ko sa akong manghod. Ako manghod mga idol na dito sa nagtugway pa sa ano, isa ka Kabaw. Muna ako ingkod lang sa akong mga lods. Na dito mga lods. Na dito akong manghod. Amiya diri mo kan ko are. Higda ba. Grabe yung pamula sa kung naawang ay grabe. Naligo sa dagat. Na kuwat sa dagat ba. Nagbuwad sa init mayo. Wakahin sa tubig. Haya-haya dire. Pag sa bukid. Nahingi mo na pong adlaw. Ganina binawag mo uwan na. Na ako manghod mga lods. Ano na? Na ako manghod mga idol. Naturo ta Jay? Naturo ta? Kung kauban mga lods sa akong manghod. Kauban ako nanugwas Kabaw. Na mga idol. Manugway sa aming kakabaw mga idol. Ang kabaw ng mga idol. Sasapa. Amo na itugway. Mga sapa mga lods. Muna among kabaw mga idol. Kabaw na ako mga idol akong manghod. Manugway sa Kabaw. Kuwasa kong post ba din yung mga idol. Bitin pagkabakilida. Bakilid ka eh. Mag-ambak ka. Look. Asa? Ito? Bakilida mga idol. Pagharan. Asa di mo lang eh. Drag nga dito dito. Dito? Oo. Mga diyan sa mga lods. Dito sa igbaw. Akin ilawom-lawom po nila bugara.
Dito gina pala po ang dodo. Dire. Ang Muna gagihan nato ganyan mga lupa. Dire, daghang ginagawang dire dati. Pero no na. Ano na uwang. Diri ang gapon na kugas. Diri mi nakugas gapon. ligo kan saya kebunuh. Okay, mo init. Ya. Ligo sa amin. Manguli namin. Di man namin panugos kabaw. Ako manghod mga lods. Madritso mid kaligo sa pa. Oh, sorry. Lapan boleh re? Aku di pelabog eh. No? Dari dito ng tabok. Dire. Nakay dito. Mayo. Puntay lang. Oh, huntay dire pelabog. Puntay. Ako magaling dito. Balayan ang puri. Oh, ayo. Sudah layu dulu kayak dito. Tikarag musikos. Sobra. May daan ba ka dati? Ay, ko na eh. Ay, dala ko. Kalasangan na. Kalasangan na ang mong agyahan mga idol. Beri aja.